Basta humanihog na sila. Nagpasabot ulan anak. Nasig mga igulan. Muna ilang mga behavior bitaw sa baki ba. Yun, oy nalay naglimpyo sa basakan ni Lolo Dudok. Yo. Manalong na siguro na sila. Kaya naglimpyo naman o. Kuha naman nila gitortol ba. Amranom na sila gumay. Mas mahayo kay tingula naman. Uno, ilan ang gibanat-banatan og limpyo ang basakan ni Lolo Dudok yo para makatao na tag umay no. Adire, ta surbi-surbi rata dire. So, humana siguro mga guys, no? Daghan yan, nagbak-bak ya. Pwede na ito nakapangwa o natulog-tulog. Sindali ka sa likod, no? Ang nga dyan kayo, eh. Sorpresa dyan ko, ane ba? Bisog na naman nila limpyo. Ano ba sa kano? Pagkaulog na tanong mag-uhumay. Ngayon na naman din ang mga pobre, no? Para na ito pa pobre, ba? O kayo kita para makakaon. Kung di ka makayo, di ka makakaon, no? Maningkamot yun. Para maputi. Pag di ka maningkamot, gutom ang imong kiyad. Kailangan dihok tao para pakanon ka. Muna siya. Ang mga baki di sa mga kabasakan, no? Naningog na. Mulay sinyalis, symbols ba na manawag sila gulan? Muna ilang mga sign ba? Mga temailhan. Basta humanihog na sila. Nagpasabot ulan anak. Nasig mga igulan. Muna ilang mga behavior bitaw sa baki ba. Mas mabura na ito na pangitawon mga guys kung kuhan guys ka ng malimpyo na bitaw ang basakan. Dali rakay na sila pangitawon guys. Kay limpyo naman, di naman sila makatago no. Nakita manay mo ang basakan nga na maglukso-lukso nga baki. So, dali na siya kwaon. Dali na ito makataon, anak. Dali na ito makuha ang atong kinaham na baki. Kaya, alamit kayo na siya lutoon. Kaya na may lubi. Kaya lubi ba? Mula di igata. Sa baki atong makuha din sa basakan. Kaya kaning baki sa basakan, limpyo man eh. Kaya ang mga balay diri lagyo man. May mga squatter area, no? Maunang limpyo siya. So, mapabutak mo kano sa sila uman o blimpyo sa basakan kay para operasyonan na nato pang magbakian ng gabi para makasumala na yung kalami naman ng baki yata manguha mga guys baki kanang mga tao diha guys no tuay naglimpyo dito mga guys ito naka color orange duha sila katao na pa sa pikas sa unahan limpyo na pero kung dapat padulong na dire ilan ang limpyohan para pag malimpyo na, okay na tayo na siya mga guys, makakuha na dahil tana. Kaya hawa naman, wala na isabot sa atong mga tiil. Dila na ta masabot diha, dila na matumba. Kaya tungod, wala na isabot. Mabaho pa man na siya mga guys, kaya kuwan pa man na siya. Ili pa man na siya kuwan, wala pa man siya giturtol, no? Pumagi ang turtol, medyo wala nung naglapong, pero di pa kain na siya guys. Magtiniil na ko ta guys, no? Muna basakan ni Lolo Dudok, no? Tuwan ay nagturtol dito mga guys, dakhan kay mga tuyabong ba? Kana tuyabong guys, gika na sa gika na sa dagat ba? Dito na mga tulog, dito sa bakawan ba daw? Dito sa mga kabakawan dito mga tuhog. Kung saka na res bukid para mananom mo gumay, tabang pananom, tabang kaon ba ang di apas ko sa akong mga buhing kuwan, mga buhi na ako ba? Muli ako mga kauban din sa akong duty, no? Kanya si Apple. Hoy, Apple! Ikaw po daw, direct! Kaning hero ni Alan. Sipat kayo yung hero ni Alan, no? Di magpaduol. Yan ay duha na yung buta ni siya. O, naibuta na siya. Muli ako mga bantay di ako mga backup pa. O, kusugay mo mga sipat yan. Kusugay na mo. Paggut, oy. Daray. Dugay-dugay ka diha. Mabiling ka. Mga guys. Muli ako mga bantay din mga hero ba? Kaya na po siya katabang, no? Sa atong area, magbantay sila diri. Paggut ang dala. Paak bitaw. Una siya mga guys. Ako gayo lang, katabang ang mga iro na po din mga guys, no? Ambaw na siya guys, sila ang gisugdag lang yung piyo guys, no? Tuweta ng tuyabong dito mga guys, no? Gusto kayo na matapag tanong ay. Tapag kaon ba ang gyudahan na eh? Ang una sila, tuweta naglimpyo dito.
Kawan na tanan. Di na ta mag-video ani kay basi maningala na sila gibidyohan. Kaning basa ka niluludok kyo manggod grabe ka dako no. Kusog mo siya mangilog yuta sa unang panahon gud. Kaya dako kay siya kabasakan.